Straight to the Ato sa point. paminawon may gilang report karon sa kauban on board sa patrol, mga pagbaha na sinati sa Sugbo subay sa pag-uwan kagabi. Video kusuga bitaw tong uwan gabi oy, bundak man mahigala, no? Di kusuga gyud, no mo na nga paspas kay mga pagbaha mahigala. Anya gisubay ni kagabi og atong kaon na ang report uban ni Radyo Man Paul Lauro. Yes, Paul. DYHP RMN Report. Radyo Man Attorney Rupil og nining mga orasa pod Radyo Man Attorney Rupil diri sa may habagatang bahin sa Dakbayan sa Sugbo, nakasinati ron nining mga orasa sa pagbulok sa uwan, no? Diri dapit sa may Pardo, Bulacau, Hari, Laos ta Talisay, hinungdan nga ang manipis ron Attorney Rupil. Doon tayo naibawan karon lang yung pag-og ipahibaw na dili maagian nining mga orasa. So kato mga motorista nga nagpaminaw sa atong broadcast Attorney Rupil nga nagplano nga moaging manipis, doon na sila biyahe padung og Toledo kay shortcut rabaning dapita, dili pa pwede makaagi nining mga orasa karon tungod ining pagbulok sa uwan. Unya doon na sa mga porsyon diya sa gitrabaho nga kining mga riprap diya ang nidahili na sad ang yuta uban sa tubig Radyo Man Attorney Rupil. Basig mo ni kasada hapol katong baha na sa bukid, Paul, baha sa bukid. O kanang dali kayo diha mo kuan mo di nagikan na tubig Radyo Man Attorney Rupil, no nga mao may makaguba yun sa mga gipang tandog na pod nga mga yuta diha sa ibabaw, maunay mo hanok diri padung sa ubos, no? So mao ni ang kuan ato pa ni subayon ron kung sa kadako kining problema ron sa manipis kay di na sad maagi ani ining mga orasa karon. Pag recap kagabi Attorney Rupil, mga pasado alas 10 na okay ang atong mga quick response team sa Cebu City disaster sa radio message gikan diri sa kabukiran kapiti kusugas tubig baha sa bukid bisag wa pa kabundak pa og sugod ang uwan sa kinapusurang bahin sa Cebu City. Radyo Man Attorney Rupil, naguna ang dagko kayong tubig gikas bukid unya nakapa awas ni sa mga kasapaan Radyo Man Attorney Rupil. Ang una dayon nilang gitawag sa radyo ang pagkahublo sa footbridge ining Guadalupe River, Guadalupe River na nagdugtong siya Radyo Man Attorney Rupil sa sitio Lubo, sakop sa Barangay Capitol Site. Agiana rin siya mga tao diyang dapita sa permirong video gipada sa ato mga sakop sa barangay disaster kay ang first responder ng ato mga kabarangayan nga disaster wa pa mahugno magkataon-taon na Attorney Rupil. Wash out jud siya, no? Asa napitan nga footbridge, Paul? Kuha ni siya kining Guadalupe River na ni siya diri dapit sa mulapos pa ni siya Attorney Rupil sa habig sa Barangay Capitol Site kining sa Lubo, sitio Lubo man gitawag nila dia Attorney Rupil. So dulo ni siya gitawag og Guadalupe River kay kining Guadalupe River Attorney Rupil ang mga sumpay ani niya og patighog na kadiri padung sa kinapusurang bahin sa Dakbayan sa Sugbo gikan sa Guadalupe sa pangdako Guadalupe Capitol Site. In fact ang mga mulupyo diya kilid sa NBI Capitol Attorney Rupil hamnay kilid sapa diya gipuy-an man sa mga tao diya. So apil na sa Guadalupe River. Nasakupin siya. Mao na padayugdog na siya diha, gitawag na siya diha og Guadalupe River Attorney Rupil o sapa, no? Unya dayon ang mga mulupyo diha siguro una gabi ang mga senior citizen og mga bata, no? So gihikling ni sila sa atong pangasakop sa disaster diha. Lauso na nato kadunglan na dito sa may Spina Village, sakop na sa Sambag 1, Sambag 2, Kalamba, Pahina Central, Pahina sa Nicolas, Kalubian, Pasil ug Ermita. Mauna sa paa diya Attorney Rupil nga nadugtong ining Guadalupe River, no? Sa may sa pangdako Guadalupe. So kana diya ang vicinity diya gipuy-an man na naman yung mga balay-balay Attorney Rupil. Mao na girumbo sa ato mga sakop sa disaster. Ila din manduan ang mga mulupyo na temporary biya lang una mo sa inyong mga balay kay ni apaw naman yun, no? Misaka na yun, nilapas na sa sapa Attorney Rupil. In fact, kanang atong video sa
barangay sa Pangdako Bridge na siya Attorney Ropil, ni kuha na yun siya, ni lapas na yun ang tubig baha Attorney Ropil, no? Unya, mo to siguro sa mga sakop sa disaster ang mga mulukyo nga delikado na ang ilang sitwasyon Attorney Ropil, no? So pagkataon-taon sige radyo na ay kuwaunong diyan napita ang sitio Ilayapod sa Barangay Talamban. Nangayo po ditong tabang kay doon mo sa Japanese Sapa, nalulupan po dito ang mga kabalayan. So dito sa daga na sa dalatong pipila ka team sa disaster, gibahin-bahin sila Attorney Ropil nga na ay makadagan dito dapita niya. In fact, dito sa luyo po sa balay ni kani Cebu City Mayor Mike Rama, doon naman sa Sapa diya sa Espina Village. Doon na po yung mga tao diya na gipa-backwit po daw sa dito sa may USC Gersay, no? Das may private. Napita doon sa mga balay-balay diya gipa-backwit. In fact, doon na tao diri na nakakapyot sa paril sa luyo ni sa balay ni kanin Cebu City Mayor Mike Rama nga naluwas nila gabi, no? Kay nakakapyot kay wa siya kakapyot ito ni Ropil, paano siya sa baha mo kung sa tuig tabuang anong dito man siya sa sapa nga bahin sa dang ni Buylo na pag-ayo ang tubig ba. So nakuratan sila kay dili pa man kayo pusog Attorney Ropil ang pagbundak sa uwan ato mga orasa. So pagkataon-taon na diha na sunod na dayon ang pagbundak sa uwan niya. Gabaha-baha na dayon ang Cebu City, diha na radyo nga ang bridge sa sapa sa may Tihiro ni Sakana, ni awas na nitong dapita. Kunya pagkataon-taon, sige rescue diri sa ubos sa Attorney Ropil sa mga presidente. Nitawag na po dito ang atong barangay disaster sa barangay Busay. Dunay ni dahilay dito na yuta. Usa nato 2 ka oras ang pagkatanggong sa mga sakyanan at Attorney Ropil sa may barangay Busay kini doon sa taps ba. Ni dahili man ninyo niya nagkuyog siya sa mga punuan sa kahoy. Oh, Paul, standby sa Paul ha, gamay lang Paul. Ato'y padayon ni atong mga reports sa pagbabaha kagabi Ato sa itsik kadali pag-asa magtan kay daras tong linya ron kay matong pangamustahon ang kahimtang sa panahon karong adlaw ug ato mapangutana unsa katong hitabo sa kagabi ipilti man pagbunok gid sa uwan. Das tong linya karon atong weather specialist sa pag-asa magtan si Ana Dumdum. Ana, may buntag. Yes sir, Rufil, may buntag and makanatong weather update. And sa kasamtangan, ang natay low pressure area nga ginamonitor apan na kinigawa sa itong area of responsibility. 640 kilometers nga west sa Iba, Zambales. And sa kasamtangan, ang trough niini nag-apektar ngadto sa may northern o central Luzon. Samantalang sa nabilibayan sa nasod, laki pa diri sa Luzon, Visayas, especially sa Luzon, Visayas, nag-apektar ang southwest monsoon ng hangin nga bagat. And atong forecast weather condition karon diri sa Central Visayas makasinati kitag sa panganong nga sa madugumon na kalangitan and adto chance sa ining mga pag-ulan ug kaning mga thunderstorms dala sa habagat. And padayon ta mag-alerto og monitor og mag-atang sa itong mga weather updates ug kaning mga rainfall ug thunderstorm advisories. And sa itong hangin ug kadagatan hinay nga to sa kasarangan na hangin ang magapasalabi ug ang kadagatan malinawon nga to sa kasarangan. Ang atong kadagatan ni Sugbo na ay paghunas ini alas 9:51 sa kamuntagon, motaob ini alas 3:36 sa kahaponon. And atong temperature forecast nasa 25 to 32 degrees Celsius karon sa Metro Cebu, atong adlaw ni silang alas 5:36, mosalop ini alas 6:02 sa kagabi. O yes sir, maotong tanan and kining ang katubang kusugay uwan kagabi nya nakamugna mag mga pagbaha diri sa ato no. Unsa man toy hinungdan atoan? Kato siya sir is thunderstorm to siya nga ni concentrate sa Metro Cebu and especially sa may kabukiran sa Cebu City sir. Alakip na sa mga neighboring nga mga cities ug municipalities. Wa toy koneksyon sa LPA nga atong na forecast karon? Yes sir, ang LPA is ato lang nasigpatan kagabi irapod mga alas 8 and ang LPA karon ang iyahang traffic extension nagapektar siya sa tong nasod apan dito ra sa may northern ug sa central Luzon. Ug sa lain-bahin ang kaning southwest monsoon ang hayabagat mo ay nagapektar sa takong parte sa Visayas. Sa inyong tan-aw unsa pila ka porsyento ka nga mo-develop into a typhoon kining maong LPA? Sir, sa
expected na for the next 24 hours, di pa na ito na makita nga mahimo siyang bagyo, and possibly po dili na siya mosod sa tong area of responsibility. Kini siya posible ang iyang lihok pangadto pa westward or northwestward. Nining buwan sa Agosto pila ka bagyo ang atong gi-expect nga mo sod sa atong Philippine Area of Responsibility? Sinatay expect nga 2 or 3, and mo nang padayon na atong mga pag-monitor sa weather updates, posible mga development. Karong adlawaan okay ra, walay di ta makasinati di sa Cebu City, Mandawi or Metro Cebu og mga pag-uwan? Natay mga sunny periods, sir, pero naagapon tayo kaning mga posibilidad ani mga thunderstorms, sir, lala sa habaga. Kaya atong mga bantayanan kay muuwan gamay mo baha magugdako mo ni atong bantayanan sa Cebu ron. Yes, sir, mao nang atong giawhag atong mga lumulupyo, mga residente nga paday na mag-alerto, especially sa mga highly vulnerable areas. Sa kabukiran o diri sa mga low-lying areas. Why mga thunderstorms advisories karon labi na sa probinsya o diri sa ato? Actually, natay mga patak-patak or kaning mga localized thunderstorms diri sa Metro Cebu and some kaning adjacent municipalities na to sa south, sir. Sa inyo nakita sa monitoring diha, dili ba dunay dagkong dagom nga makasinati na sa tagpagbabahaon niya? Sama kagabi So far, sir, sa estimation, wala kaayo, pero dahil magbago po ang atong mga kalambuan o mo progress na itong, especially kaning thunderstorm, sir, forecast challenge you'd see, mo na mag-alerto lang ta o monitor ta sa mga thunderstorm advisories na gina-issue. Sige, salamat kes paghatag panahon sa DYHP o IFM. Pwesa pa yan, sir. May bundag, sir. Straight to the Ato point. sa balikan mahigala si kasamang Paul Lauro, no, labot sa pagbabaha kagabi mga sukit ti paminaw. Medyo kusog-kusog mga baha, kusog-kusog mga uwana, bundak yun ba? Sus, kung naging kaya bundak man ng uwana, baha gyud ron. Baha gyud ito daki, no? So muna nga ato ning subayon, baha gyud. Makalingo-lingo gitaan ang kalakiha, no? Kay doon naman daghan nga mga flood control projects nga gibubo din sa ato. Mura mag-impact ng pagkakuana. Sukad pa man sa una mahigala unya kung gibubuan ni karon ug mao man ganit ning gipanghambog sa administrasyon nga naay flood control project mo ni mauna. Basin baya pud tuod og katotoang pag-speech si Marcos kanato iyang gipanghambog ning flood control project. Basin tuod og sa iyang paminaw okay ra. Diro sa ubos ang mga nag-iyahay mahigala og nag-iyahay pahimo sa flood control project. Straight to the point. Ato ni nga klarohon sa mahigalahan. Dugang mga pagtuki ni mong issues, but sa dili pa tumalikan na si Rajiman Paul Lauro labot sa atong na monitor kagabi sa mga pagbaha. Yes, Paul? DYHP RMN Report. Radyo man na Turner Phil, balik sa atong monitoring maugong kagabi, samtang busy pagayo ang atong mga sakop sa Cebu City Disaster Relief Ubos kay baha-baha. Dito po sa bukid, busy po sila responde sa mga landslide, no? Sa mga idool sa top, sa barangay Busay, kaya po na siya nga nasakop ng barangay, diri sa may sitio Paslum na asay pagdahili sa yuta totally na black yun ang kalsada niya Atty. Rupil matugi tukawan sa ato mga sakop sa barangay disaster o sa Cebu City disaster gamit ang ilang mga heavy equipment kagabi. So ang ato mga barangay official po dito sa barangay Busay, headed by Kapitan Yodi Sanchez o Konsehal John Lopez, hinahinay nila gi-clear ang area aron maagian kay usa nga duha ka oras naman gyud natanggong ang mga sakyanan nga nagbiyahe sa Grand Central Highway na moagi ini nga dapita, no? So paglurang diri sa atos dakpayan sa Subo Atty. Rubin Sus bitawag man ang mga residente dito sa ato maning gitukawan kagabi sa programa ni Kamang Binji Atty. Rupil usama sa tas na tugwat og na kabata ni ining mao hitabo kagabi nga naukay ng ato mga disaster team tungod sa magbabaha. So doon ay mga residente nga nag-post po Atty. Rupil nangayong og tapang kay ang ilang mga balay diri sa may sitio o zone Sili, barangay Paklaan, Mandawi City og mga bahin o mga silingan diha sa barangay Kasuntingan, mga lupa nga lugar na sudlan og tubig Atty. Rupil, no? Makita nato kining usa ka balay paluwes ni nato residente ni niya sa sitio
o Zone Zili, barangay Paklaan, Mandawi City. Nipadasya sa iyang video nila nato, tagahawak na ang tubig na nisod sa ilang balay Attorney Rufil, no? Uy. Dali, ilan na lang ning ipang-aswat ang ilang mga... Asa man yung lugar, Paul? Tagahawak naman, Paul, itong uban. Zone ko na sa Attorney Rufil, Zone Sili, barangay Paklaan, Mandawi City, kini nga, doon ay babae o doon ay lalaki na hipos, bising naghipos sa iyang mga gamit, no? Kay nisud og kalit ang tubig. Mauni siya nga video, Attorney Rufil, usa ni sa atong... Namalagi minatay in taon, Paul. O listener o niya followers na to tao ni siya, so matong gi-connect na to ang atong mga kaila sa disaster, mga private rescuers, no? Kaya doon na may mga private rescuers at Attorney Rufil nga ni apil ni abag na sa atong city government sa Mandawi sa ilang pag-evacuate, pag-rescue ini mga residente na ang tubig baha ni sud na yun sa ilang mga kabalayan, Attorney Rufil. So ang ato mga sakop po sa CCFD Incorporated gamit ang ilang rescue truck, ilang giadto ang mga lugar nga nabahaan o nga ilang pang Uy, kaluoy na kining usa ka video, Paul, na may minatay, Paul. Oh, no na kanang lungon na do na gihaya, Attorney Rufil, na lulupan ang gihayaan nila dito. So ilan na lang giaswat ning lungon, Attorney Rufil, makita dia sa tumbid. Okay, gamay lang, Paul, ha. Ato ning gamay lang. Ato sa ning padayon karon tawd. Ato sa panangat ang Arimen Manila kay nana ni Sinyas na. Pero balikan nato ning maong topic, Radyo Man, Paul. Standby, Paul. Alas 7:01 na, standby na una may gala sa RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon. Ato balikan unya tataon may gala sa Radyo Man, Paul Lauro sa pagsubay nato ining grabeng mga pagbaha kagabi mga sukit tigpaminaw og unya naunsa man ning kalakiha mga higala, ha? Mga baha nga atong nasinati unya adto ginapadong flood control project. Ligid manikayan mga sukit tigpaminaw, pero man akong giingon nga kining QM Builders unsa man gyud na top 4 man ang QM Builders sa top 15 nga gipagawas ni President Ferdinand Marcos. Ang ako pangutana, na pa ba ilaing mga contractors kaani? Ha? So dapat ang Department of Public Works and Highways ilang isulti na nga napailain nga mga contractors nga naa. Pero ang QM mo na appeal dito sa mas daghan siguro mga project ang nakuha sa QM ikumpara sa uban. Kay daghan maning mga limang kag 414 ka mga flood control projects siya isulo na sa QM day. Di sa siguro, doon na siguro yung mga kunana, no? Muna nga, may untang magkasulti pa ng QM ana para nga makaingon sa nga dili na amo tanan projects. In fact, kanang 414 nga gibutang diha, dili na mo iniabot yun na mo. Pamanta magkakuan yun. Ang kining taga Department of Public Works and Highways, sila yun mo say-sayan asa man ni mga projects. Nganong nga may impact ni sa ato may galang mga experiences nini mga pagbaha. Straight to the point. Ato tanggi tagaag pagtagad gi-address ang una gyud mga higalang kanunay maproblema kining ato gyung Metro Cebu area. Ato sang balikan mga higalang Radyo Man, Paul Lauro. Onya standby Paul Lauro, ha, atong i-check ug babalik mga higala tungod sa pagbaha kagabi Onya do na pud mga higalay na ano di ay nga taxi o ga multicab kagabi mga sukit Pilipinas sus didto punitas pagatpatan oy. Suga gid baha ano. Unya dayon ni apod mga higala intay namatay niadto mao nga baha. Di panghambog mahigala ni BBM kining flood control project karon mismo sabot tinuod na baha. Unsa man ning pagka unsaa? Pero unsa man doon na laing kontraktor kini di sa may Mandawi, so dili ni QM lahi po ning kontraktor. Isa man ning kontraktor, doon na may nagsulti nako nga lahi kuno na. Wa pa man po isulti tanan gipatriling man yan lahi nang sa Mandawi. Ang Mandawi mga higala matod pa doon ay dako-dako sang pahat mga kagalaan sa flood control project. Nagantag pagtagan may galaon ta si kisamay unahon today na anas Paul Lauro sa atong linya. Atong balikan pero dili pa names palay ko play og balik sa names katong dito sa may Mandawi in town. Doon naman tatoy na matay mga higala in town no unya kanana ang naghaya in town sa patay asa man tong audio ani be? Nay audio ni kani
O atong nga. Kaluoy taon mga kagalaan. Nani tayo lungon ay minatay. Sus Ginoo ko. Oh, gabaha may galang ila. Kaya ilang gibalhin ang haya. Sugati matagdak. Sus Ginoo ko. Namanday o gabi indako. Sus ma. Pastilan ang minatay may gala gipagawas in taon. Tagahawak na. Tagahawak na. Mao ni mga kailangan no. Oh, tanawa ko no, ang tubig. Jesus Ginoo ko unsa ba taon ni balaya? Nisud mga higala ang tubig sa balay. Oh, to tagahawak man gyud mga kaigsunan. Jesus Ginoo ko. Di mo imagine no? Kini mo babae o nag-ubog-ubog mga higala sa ilang kwan. Mao na niyo. Asa man tong usa ka tong lalaki nga tagahawak gitong iyang tubig. Oh, aminatay in taon gihaya. Napasa sa sitwasyon nga perting paita na matyan. Tiyang sugati Nga mao pa nila experience. Ginoo ko. Oh? O kani dong. O tanawang lalaki o sus Ginoo ko. Be freeze ko to napita dong me katong lalaki nga nakita dong. Kada freeze sa. Lah. Grabiha sa baha day. Tanawa inday RV. Ang baha day. Grabiha nga kuno eh. Na aman sa ang hawak gyud ang baha mga sukit paminaw nana sa suod silang panimalay ha. Kada mo ang baha. Grabiha oy. Paknaan man din paknaan man daw eh, no? Tanawa o, noon sa Ginoo ko. Sa suod na sa ilang balay. Lula, nagbiyak si Kisio. Langoy-langoy na ng uban. Makatugha in taon mahigala ang mga tao ani nga mao'y nagkupot sa kwarta mga kagalan budget sa flood control project. Ang kontraktor ini, lahi man kanin ko ng kontraktor ini man daw eh. Ang katuga sila ni. Na may salbabida na in taon mga sukit di paminaw. Life ring man ang gigamit oh. Okay na sa suod sa balay. Sus Ginoo ko. Ato sa balikan ang dakbayan Sugbo mga kahigalaan. Nya balikan po na ito mandawi karon tutod si Jane na Gallardo mahigala sa report ng taon og si kasamang Idol Tweety. But in the meantime ato sa i-check mahigala pagbalik si kasamang Paul Lauro sa mga pagbabaha dinhi sa siyudad sa Sugbo. Yes, sa Radyo Man na Paul. DYHP RMN Report. Radyo Man, Atty. Rupil, mauna to, nakapaukay sa ato mga residente sa dakbayan sa Sugbo po ang kalit kayong awa sa ilang mga kasapaan, iya na load ang tubig dito sa ilang kabalayan, may guba o footbridge sa may Guadalupe Raider na nagdigtong sa Capitol site kasama Atty. Rupil. Doon ay mga pipila ka mga pamilya ang ipahiluna lang una diya sa gym ilid sa Cebu City Medical Center kining mga sapa diya napita doon na magdoy mga balay-balay na ceiling ang apektado yun sa maog lunok pa kagabi Atty. Rupil, no? Salamat na lang sa diri sa ato Sugbo kay wa may gi-report nga doon ay nakalas so far, no? Wa may report nga nadawas gawas lang sa mga paglunok o mga landslide nga nahitabo nga gitutawan po sa ato mga sakop sa city disaster Atty. Rupil. So sa kwan kayo palandungon tungod kay ang uban ani mga orasa na hinanok pa unta, no? Apan nang tugwat sila tungod kay ang mga tubig nisulod kalit sa ilang mga kabalayan Atty. Rupil, no? So, pasalamat na lang ta kay paspas manoon kayo ang responde po sa ato mga membro sa Quick Response Team sa Cebu City Disaster Atty. Rupil o niya na pahimuslan sa kini nga mga barangay disaster nato nga naka-appeal og mga training aktibo sila na maoy unang
ni-responde dayon o nitahibaw dayon sa sitwasyon sa ilang tagsa-tagsa ka mga kabaranggayan at Attorney Ropil, no? So, nini mga gayon ha, medyo ni aksyon nag-init-init ang kahimtang sa panahon diri sa gawas o niya magpadayon sa ang pagpanguha sa mga yuta nga may dahili dito sa Barangay Busay. Although, ipahibaw pa ni Consejal John Lopez nga na limpyo na yun nila katong lugar na ay landslide Attorney Ropil kay ilaman yung gitukawan kagabi hangtod na kadlaw na in taon sila nakaulit po sa ilang tagsa ka mga panimay. Samtang diri sa manipis, padayon na itong monitor Attorney Ropil gining manipis kay padayon mang pasudli ato ning gi-verify ni Jonathan Joy Tumula Pango sa City Tuda o kung sa katinuod nga doon na po naligiran og bato nga sakyanan nga naatol og agi dito Attorney Ropil, no? Uy. So mao ni atong monitoring pod sa lapad nato nga pagmonitor atol sa pagbaha dinhi sa ato sa dakbayan sa Sugbo og giapektar ni diha sa silingan natong syudad sa Mandawi o Lapu-Lapu gani ang bridge diha kanugdugtong pos Mandawi Lapu-Lapu dibahaan po sa dagan BE o ganihang kadlaw na ni action og hunas-hunas Attorney Ropil. So mali ang atong pag-recap no sa baha nga nasinati sa syudad o mga silingan natong syudad sa Mandawi Lapu-Lapu. Kinyang radyoman Paul Lauro, DYHP Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, salamat Paul Lauro sa imong report. Sa ato mahigalang pagmonitor sa mga pagbabaha dinis dakbayan sa Sugbo mga kaigalaan ning mga orasa atong itabok didto sa dakbayan sa Mandawi kay tuwa po didto mga kaigalaan dunay taxi og multicab giingong naanod sa baha gabi gikan sa may sitio ibabaw na abot gyud sa pagatpatan. Grabihan ning hitabo ang mga sukit tig paminaw limang kang taxi mga kaigalaan gikan sa sitio ibabaw naabot sa pagatpatan sa may sitio Ganghaan, Barangay Paknaan, Mandawi City. Tuan na dito punita mahigalang taxi. Nakakita ko sa video po na unsa man ning kalakiha. Straight to the point. Now ato sang ipakita ng video kadali. Unsa man ning kuan na dong kataning dugang pagbabaha sa Mandawi be. Gamay lang kay mga kaigalaan ha. Asa man to dong names. Sige ko no names. Kini. Before to dawaton ang report ni kasamang Jane o kini. Ano ang taxi good? Di magandang taxi datog pa sa pagatpatan. Grabe ha. Sa tubig. Asa din ni dapitan ni magi-park? Gawas sa balay. Asa dapitan ni balay? Dito sa kuan. Unahan ni diri na naabot. Ibabaw dos. Ibabaw daw ning taksihan no. Grabe ha mga kaigalaan na ang taxi. Gano man diha man punita na kay kusog kayo ang tubig asa man tong usa names ko na pa. Ipakuha ko tong usa ka kwan. Sige. Okay. Kay kun man kusog man nga mga tubiga. Asa man tong mga tubig nga bulog kusog kayo names. Sige ko no. Ato sa nga tan-awon kadali ha. Mo ni nga hinungdan nga og ato ni mag-connect dito tugpa diri mahigala sa kini ni ang kani mo ni mga tubiga. Ano si audio dong? Sige ko no. Audio So karon may gabi tanan kanina nato ang bridge karon wala na. Awa release sa guba ani. Kusog ni baha. Kanina napatoy railing sa bridge karon wala na. Naguba na gyud diri. Ani diri ang Guadalupe River. Sa Guadalupe ni. Inani ka kusog. Unya sumpay-sumpay man ni mga kuan. Pato ang bridge. So amo tong iba't mga tao kanina dito sa Barbaro diri. Wadi ko na Kani Uy, bandahan na ko ba diri yan? Kusog itong uwan na gani Alam mo? Morning nga footbridge day. Morning footbridge.
Mas Guadalupe. Bandahan ng tropa dito yan. Nawa, suga na kuanay. Mao ni mga kaigalaan. Bandahan ng tropa dito yan. Grabihang pagkakuha na. Kini, lahi po ni. Ato na sa pagkita ang tanang sitwasyon ha. Nini mga pagbaha. Una tamo adto mahigala sa kuan. O, kini mang tasiyas baha mga kaigalaan. Sud yung tubig eh. Ano na yung audio dong? Asa mong audio ni dong? O, pagkagabi ini. O, ni gabi mahigala nga mga pagbaha. Ato sa ipakita daan nga mo ni mag-lead nga nung nadto ang taxi mahigala ano dito pagatpatan gitug pa kani ho as ato pa pinahon ko dong nay mga audio ni dong. O tanawa o mo ni mahigala mga pagbaha ha ato sang gipang kuan kadali mga kagalaan kaya naka-standby ron si kasaman Jane Gallardos dugang report. O sige gamay lang ha. Okay, gamay lang kay mga higala ha. Ato nang gikuandaan niya mo adto ta sa kanio. Pang rescue na sa mga rescuers kagabi eh. Tani og grabihang pagkakuha na eh. Grabihang baha. Now, ang katotoang kuan. Oh, sige. Diri sa mga slum. Diri sa Bukay. Sige magyan. Sige pa ba? Wala. Di magyan. So kay ni. Suga gila eh. Grabihan tubiga oh. Uwan, na nakakusog ang uwan. Okay, ating tagal-pagtagal mahigala, no? Mao ni nanay kakusog ang uwan kadto gabi dagko og lusok ang uwan oy. Ha? Grabe kadako sa tubig in the RV sa mga sapa no nya kay kusog man kay uwan og sunod-sunod ang uwan mo baha na mo awas ang tubig gikan sa kasapaan. Mao nang grabe ka paspas kayo ang kwan. Kini ni ang lawom sa tubig. Kada mo uwan-uwan gamay ha. Lunop dayon mga sukit di paminaw. Unya kini ron ang nahitabo mga sukit di paminaw dito sa Dakpan sa Mandawi, inanay kakusog nga tubig siyempre ang auto intawon mga kagalaan dito punita intawon mahigala sa pagatpatan. Ni astong linya mahigala ang report ni kasaman Jane Gallardo. Tong balikan sa tong auto do gamay lang dong. Asa man to i-play sa gamay be. Balik itong gamay kani oh. Sa mga ngita na oh, kana auto. Jesus Ginoo ko. Mura na tag tarak-tarak, mura ya duaan mahigalan na gibuta oh. Nan katawan lang ito ko sa mga kaigsunan. Asa din ni dapitan ni magi-park? Gawas na balay. Dapitan yung balay. Dito sa kuan. Unahan niya diri na naabot. Ibabaw dos. Ibabaw daw ning taksihan no. Ibabaw dos. Naku na, di malikayang yun na makinumdong kita sa flood control project. Di malikadaw.
Kuan ko na. Ato i-check kasama Jane Gallardo. Tuwa dito. Asa din Taxi ni. Gawas sa balay. Asa dapit ng balay? Dito sa kuan. Unahan niya diri na naabot. Ibabaw dos. Ibabaw dos. Doning taksihan no. Unsa man kalayo na ibabaw dos karon na mas pagatpatan. Ato i-check may galas kasama Jane Gallardo ha. Taxi ni og multicab ang giingong naanod sa baha gabi gikan sa may sitio ibabaw naabot sa pagatpatan sa may sitio Ganghaan. Sus Ginoo ko. Layo-layo na ning sitio Ganghaan dito tugpa mahigala kining maong taxi naabot sa may pagatpatan sa sitio Ganghaan sa may barangay Paknaan, Mandawi City. Paminawon ta mahigalang report di kasamang Jane Gallardo. Yes, Jane? DYHP RMN Report. Yes, Radyo Man, Attorney Rufil, live ta karon din sa may sitio Ganghaan, barangay Paknaan, Dakbayan sa Mandawi. Kung makita nato sa ato ang video dira karon live diri sa area kasama ng Attorney Rufil, wa na nahutsura ning multicab nga naunlod tungod kay naanod ni nadala ni sa baha kagabi, Attorney Rufil. So lahi ng multicab, lahi po ng taxi. Lahi, Attorney Rufil, kung makita nato ang taxi, medyo napatay makita niya nga napurma pag din siya, maklaro pa siya nga taxi gid, Attorney Rufil, tungod kay wala siya nga naunlod gyud. Apan ang multicab, Attorney Rufil, ang ligid o ang pikas na lang nga habig sa iyahang portahan ang atong makita din sa atong gidarugan tungod kay di man ta kalusad gid, Attorney Rufil, kay pagatpatan naman ni ang ilahang naanuran ang naanuran ng duha ka sakyanan niya gawas di ay aning taxi o ganing multicab, Attorney Rufil, dunay tulo ka mga motorsiklo pod ang naapil sa pagkaanod. Puros ni sila nagparking ra unta sa ilahang mga tag-iya ni Attorney Rufil, giparking ra ni nila didto ni gikan sa may sitio Ibabaw 6.5 diri sa barangay Paknaan. Nya naabot na ni diri mga alas 10 pasado nga nibunot gid ang uwan kagabi, Attorney Rufil, ni kalit og baha niya tungod man gud kay diri nga dapit, Attorney Rufil, nakuha nato nasayra nato nga bahaunon gyud ang ilahang lugar. Apan kagabi nga kalit lang nga ni kusog gyud ang uwan, mao tong ni isa pod ang tubig hinungdan nga nakabaha gid siya at Rufil. Mao ning layo kaayo ang gianuran gyud meaning duha ka mga sakyanan kaning particular ang multicab o ang kaning taxi. So ang tubig karon kasama Jane, no? Kay ang kanini ang picture nga nakuha gabi o kining live na to karon. Murag wa na mo hupas ang tubig diha kay naa nas pagatpatan. Wala na ni hubas, Attorney Rufil, naagi hapon tay nakita gyud ron nga agi gyud sa maong baha, tubig baha, Attorney Rufil. Asa man ay multicab kining tapad kasama nga Jane nga murag dunay ligid? O kaning nailigid nga mura na siya natumba, Attorney Rufil, ang ligid na lang ni ipababaw ang ato ang nakita gyud. Nakita ni tumba naman siya nya, wa na gid nagkadimaw, dili na maitsura, dili na mapuslan kana. Sa laksid pa kay istorya, Attorney Rufil, ang kaning multicab di na mapuslan. Kay tungod dungkot na gid siya nya may gani atong higayon na, Attorney Rufil, wala ni sud nga mga tao, mga gamit ra aning mga multicab ang naaning sudatingan na lang gyud ang katong tag-iya aning nga hinabi pod gid nato kaganiha ang tag-iya aning mga multicab nga gipark ra ni niya, Attorney Rufil, sa ilahang atubangan sa ilahang balay nya dihang niisan ang tubig gikusog na ang baha naanod na og kalit nya kaganiha na lang buntag iyahang nahibaw-an nga nay pahibaw niya nga ang iyahang multicab naa na dinhi sa sitio Ganghaan, Attorney Rufil. Wan higdi niya multicab kasama Jane patanaw hiyay bukusog ng tubig gihigtag pisi na balikos magkag-asa dapit na ihigot sa ilang balay baka or na dagkong kahoy diha. Wala na nila nahigdan gid, Attorney Rufil, tungod sa kakalit ug kakusog gyud sa tubig hinungdan nga naapil gyud or naanod gyud ni ang maong multicab, Attorney Rufil. Noon ang kaning multicab nila matod pa nga para sa service ni sa ilahang pamilya gyud, Attorney Rufil. Ligid naman na nakita no tapad sa taxi. Matingalaw ko asa man ang multicab doon ligid nga ni bandira diha. Mao na din ang multicab nga natumba. Do sa ilahang mangkuan. Yes, Attorney Rufil, ligid na lang ang atong makita gyud ang half niya nga part sa multicab wa na dili na nato makita kay naunlod man siya. So ang dili na lang babaw nga bahin, ang duha na lang kaligid ang ato ang makita. Nya ang kaning taxi, Attorney Rufil, ang katunga pud niya ang ubos niya nga bahin sa may ligid mao pud ang naunlod. Nya ang babaw nga bahin sa may atop aning taxi mao nga atong nakita karon sa ato ang video. Mao na sapad ra gid silang duha pero wa tay nakita
na apil o kuha ang motorsiklo, sir? Yes, may usa ka motorsiklo nakuha. Ang usara niya, ang duha, wa pa nakitaan. Ang duha, Attorney Romfil, wa pa nila nakitaan ang duha ka motorsiklo. Ang usara, ilahang nakuha. So, pag, ano na ni kagabi, Attorney Romfil, na ay, giingong na missing pod, na missing na usa ka ulitaw, hinungdan nga dali-dali nga nakapanawag ang mga residente diri Attorney Romfil og rescue. So niya nga to ang mga taga-barangay Paknaan nga mga rescuers, kagabi pa sila Attorney Romfil mga alas 10 kaya ana pa man sila girespondihan una pa mga sayo-sayo pa tungod kay napoy lain nga mga gibahaan nga lugar. Alas 10 na sila nakaabot dinhi, igo nga nakadawat sila sa maong tawag, nidagan dayon sila diri Attorney Romfil hangtod karon ang ilahang pagpangita. So pero na sayra nato nga nakit-an naman to Attorney Romfil apan ato sang ipasaysay gid Attorney Romfil sa usa sa mga rescuers nga naa karon diri sa area taga Barangay Paknaan siya Attorney Romfil, si Sir Clifford. Sir, live na karon sa DYHPR and Cebu. Sir, ikaw ba na to si Attorney Romfil Baniok, sir? Sir, pwede ba nimo masaysay kung unsa ang ato ang unsa ni hitabuan ning paggabi? May buntag ra Attorney ang ako lang na ibaw ang tagabot na mo diri gabi Attorney mga alas 10. May tawag ni sila kay na ako ni na missing kuno. Kay nagkuan ko ni sila nagduwa-duwa ni sila. Ni after ni nakita silang taxi nga naanod ila ko nang gisuwayan og duot. Giduot nila niya mao to nadaan naman sila sa baha. Nangasaga sila sa sapa. Mao to ang duha. Naanod nya usa na kupot lang sa hose sa tubig. Pagkahuman na rescue siya sa usa ka habal-habal driver. Kaya usa na pasok gid diri sa unsa tawagan nga nagkatpatan na amo din rescue gabi mayari din may amo gisodri wagi na mo nakitaan nya 3 sa 4 may pahuay mi kadit balik mi tagbuntag kaya niadto ang tagtungod sa among opisina after ato magbalik na mo diri nakita na sa kuan sa kadiri nga naay patay lawas nang waay basura mao rin din nakuan na mo diri nabtan. Yung mga daghan mo, mga rescuers ang niresponde kagabi. Yes, daghan gyud may rescuers din, daghan gyud nitabang diri sa mong barangay Paknaan. Nay taga Gubiaw, nay taga Cambaro, nay taga Labugon, taga Sidiararimo. Ya maon to, wa am gid. So ang kaning pag-abot ninyo diri sir, ang kaning mga sakyanan wala man tay nakita nga na isud ani sir no? Kay gayuna. Wala ginisud ang mga sakyanan gid. Kay ako ang interview to gabi katong bata nga naluwas. Ningon ra sila nga ila ra kuno tong giduot ang taxi. Giduot nila nga di maanod. Mao to ang nakuha nga impormasyon sa bata. Mao to naadagi siya sa nada sila no sa sog sa tubig. Diri sa may sapa sa Yellow Bridge. So ang usara ang nadagyo sa anod ato sir. Yes, usara gid nada sa anod ato. Mga unsa naman to sa oras nakit-an kaganiha sir? Exactly mga 7 kapin, 7:45. Inana gito. Salamat Attorney Romfil kay dugang pangutan Attorney Romfil. Kana bang multicab o kanang taxi sir tuwa ko no sa gikan na sa may pikas ka sitio. Unsa man kalayo na nga na sa iyang na kuan, iyang nakita na. Pila mga ani ni Attorney ang kaning taxi o kaning multicab gikan ni sa Babaw. Mao ni gitawag na sitio Babaw sa 6.5 Jim Dapit. Mga usag tunga ka kilometro guro ang kalayo na ni Attorney. Tungas kilometro no, inana kalayo ang iyang padparan, ang iyang naanuran? Yes, Attorney, yes, Attorney. Oho. So kana na ang so kining multicab og taxi maoy kun sa may plano anak kuno sa tag-iyaron, ila nang ipabira na lang, ipatimbang na nila o sa man kuno plano nila. Naman niari man to ganina ang murag tag-iya Attorney ningon sila nga ila nang kuno ipabira karon or ugma guro kung kano sa mohubas diri ang agyanan sa sakyanan. Tubugan tanan. Ang katong duha ka motorsiklo or pila ka motor ang naanod tanan sir sa inyong lista? Tulo Attorney, ang usa Attorney nakuha na dito sa may 6.5 gym nga sapa-sapa. Kaya ang isa diri nakita na daw sad. Wasa kay bawasa sa dapita. Ang usa missing pa sa motor. Ang nadiri nakita nila XRM kuno diri sa Bagat-Patan pero wa pa sa nila hilabti. Kanang tubiga diha mohubas pa na sir? Mohubas gid ni sa Attorney magagadar ni siya sa kadakon sa tubig high tide or low tide. Okay, kay ko naman Bagat-Patan man gud sa ato pa mo abot din ha kung mutaob og mutaob or mohunas no mapiktaran siya.
Yes, attorney. Yes, attorney. So pabot-pabuto na to nga mohunas aron nga mabira ng multicab o kana ang taxi. Yes, attorney, kung ilang ning giplanuhan karon kung nangutana to sila sa mga residente diri kung makasud ba ilang sakyanan nga makabira ning taxi or multicab. Yan ingon pa sila nga dili pa kay napay tubig kuno nga to sa unahan. So unsa may nalista ginyo kagabi duha ka usa ka taxi usa ka multicab tulo ka motor ang nangaanod. Yes, attorney, may nakuha na mga informasyon, attorney. Unya unsa man tong tawo nga naanod pod? Kato sila, attorney, nag-birthday mo to ang 19 ba to, 19 anyos gahapon. Barkada ko na to siyang kuya. Karon na birthday sugat nila daw ang birthday. Mo to naglingaw-lingaw pa man gito sila, attorney. Mo to nakita sila ng taxi nga nagkuan. Naanod ila kuno ning gitabangan og duot. Nga dili kuno maano diyan mo to nadaan man sila sa tubig. Asa man agi ning kuan kining pagkaanod ni taxi diha sa kalsada nahimo nga murag ni lutaw sa kalsada or naadto sa sapa? Yes, attorney, narani sa kalsada sa may 6.5G mga to ang taxi. Kaya nilapo naman tubig sa sapa. No to, ang sapa na may gamay nga gutter na hayang gidang kuan, attorney, sa sug sa ang usa tayo taxi o ganing multicab. Nadaan ang mga bata. Okay, kanang lugar ada bahaonon gina sir no? Kanang lugar? Yes, attorney, bahaonon pero mas grabe ang baha ron, attorney. Mas grabe ang kagabi nga baha. Yes, attorney. Kaya usually ang bahaonon gi sa among lugar diri sa Pakdan is kani zone Batong ug Talong. Diri sa 6.5 kuan na lang nila diri salin na lang tagakiting ang tubig. Pero karon grabe. Oo. Kisa apelyido nimo sir, Sir Clifford? Taruna. Dugay na ka diha sa kuan inyong CDRRMO? BDRRMO, attorney. BDRRMO? Okay, attorney. Okay, kanang inyong sapa diha, unsa man ang sapa? Mo nang Butuanon River dili? Ang Butuanon River, attorney, layo ra gito. Ang ilaha diri, kani sapa nila diri is para ni sa mga residente tanan padung diri sa Pagatpatan. Nya mo to ang salin nga tubig gikan sa Batong Talong. Hapak man diri padung sa Sili. Mo nibulog gid ang tubig, attorney. Naabay mga riprap ng atong kuan diha, Clifford, kanang atong sapa? Yes, attorney, naaraman na, attorney. Pero ni awas gyapon ng tubig, no? Awas gyapon, attorney. Murag wa masalip di ang tubig ni kaawas gyapon sa riprap. Yes, attorney. Kay pag adto na mo sa Butuanon River gabi mga alas 9, alas 9 to. Dako na gyud tubig, attorney. 0-0 na gyud siya mo kuan na gyud nilapas na gyud atong taytayan. Ni kuan na gyud siya, saka na gyud atong taytayan sa ubos. Up and down mo to, attorney. Sige, Sir Clifford, salamat kayo sir ha sa paghatag nimo panahon sa DYHP o IFM. Sige, attorney. Salamat sir ha. Salamat sir. Okay, Jane. Straight to the point. Now, atong balikan may gala si Idol Tweety tuwa karon sa area mga sukitig paminaw dunay limang kanay nakatandog sa panginabuhi kining sitwasyon na. Di ay taxi nga magamit sa panginabuhi, di multicab nga magamit sa panginabuhi. Ang katong motorsiklo may galang gigamit sa paggabalhabal. Wa nay trabaho, wa nay kapanginabuhian. Ang ato mga igsuon nun. Unya dunay namatay. Kining sa maning gamit aning kuana. Sa may gamit ka ani Inday RB. Ngano man nga doon na may mura mag structure, doon na structure kanang naani Idol Tweety dool niya ron. Doon na structure niya. Di man po sa magiag tao, praasa man na siya nga structure. Nga doon ay kabilya-kabilya og musaka dito ang kwan. Dili kaagi ang ubang mga tao og panantan mga tiguang. Di makaagi. Ka risgo ba sa lanang kalakihan ano na inana man na. Atong balikan may gala sa Idol Tweety. Unsa man kuno gamit gyud ana? Yes, Idol Tweety. DYHP. RMN Report. Yes, radyo man ato ni Rufil, balik ta din ato ni Rufil, no? Atong nahibaw-an nga atang atbang day ato ni Rufil, buhatanan og silhiglanot, hinungdan na ang mga lumulupyo diri ato ni Rufil, mga residente diri mukat-kat ani nga kabilya, nga dayon dinhi sila moagi ani nga mao nga gian ra sa tawo gini ato ni Rufil, kay wa mi laing makaagi ani pero medyo di man gid kasaligan ning kabilya ato ni Rufil. Kay sa atbang ato ni Rufil na dito ang mga kahoy. Gamay lang ato i-live ha, ato i-live gamay lang kayo Idol Tweety kay tingala ko unsa para asa man nga abi nako ni og tulay-tulay ning kuana gamay lang kay ha ato i-announce may customer kay action na problema gamay sa transmitter site unsa may nitabo sa transmitter kaduhan na ni paong ron brown out dito okay gamay lang kay ganina brown out gyapon to
Sige, ikuha sa nato kadali ha. Sa atong Facebook Live, nagpadayon ta mahigala o sa atong YouTube channel, but doon na tayo problema sa atong transmitter karon. Basig matingala ang atong maigsuon nga naa sa naminaw sa radyo nga napaong tagkalit. So doon ay brown out dito. Palayo ko no kwan, sa may status na nga mabalik taron sa atong kwan. Sa atong broadcast sa kahanginan ha, kay kinini ang doon ay mga tao nga naminaw sa radyo, doon ay mga tao nga dili nag-follow sa Facebook, o doon ay mga tao nga dili mag-follow sa YouTube. So unsa man okay, pila man ka kuan generator na to wa makandar. Sige, ipa kuan sa kadali ha, kay aron nga suta tani mga sukit ni paminaw. Standby lang mo ha, pa sinsa lang mo gamay nga napaong tas kahanginan katutoang nagsunod sa atong transistor radio sinyo diha, ang nagmonitor sa radyo napaong tagkadali niining mga orasa. Okay, ang atong napadayon ta sa Facebook o sa atong YouTube. Nabalik na ta? Okay, balik na. Okay. So balik na ta sa itong pag-broadcast alang sa mga naminaw sa radyo. Pasensya, katong mga naminaw sa radyo na paong tagkadali. Atong balikan, may sa Idol Tweety sa dugang report. Idol Tweety. Yes, radyo man nato ni Rufil, balik ta din hi. Ato ni Rufil atong balikan ang kini nga maong ilahang agianan bridge goodness mga tao ato ni Rufil, taytayan nila padong sa atbang kay tungod buhatanan og silhig lanot. Pero ano may tarong na lang na og kanang makaagi na lang pud ang tawo ng mga tiguang. Tanawa ko na unsa man na mo ni agianan kanang kabilya. Munang kabilya ato ni Rufil gisakaan ginig bata kung ako ang makita dire ato ni Rufil bata ra gyud makasaka ni ato ni Rufil. Sus Ginoo ko, haman tong bata, asa man tong bata na diha? Na dire, makakatkat ka daw? Makakatkat ni si ato ni Rufil mo lang. Option hinay lang. Ay, ato ni Rufil. Hinay lang. Adto sila sa atbang ato ni Rufil niya. Dunay ka naugan dito, kabilya gihapon ang nauganan ato ni Rufil. Hinay dong. Hinay na nga, hinay nga kay ang ilang gunitanan pud ato ni Rufil, usara pud ka. Kanira gyud. Mo nang gunitanan ato ni Rufil. Sus Ginoo ko. Unsa man na sa abot na dito ang bata ato ni Rufil. Nabot na dito ang bata niya. Na dito ato ni Rufil. Kumulakaw ng kita diring dapitan na rapuya pundok tubig din hinga. Diri ni nila butang ang kini nga mga kahoy kay aron pa humukon. Kuya wa nang kabilya, gamay lang kay pakita kabilya. Ang kabilya nga hagdanan ba? Asa man himon. Ang kini nga mga kahoy ato ni Rufil himon man nilang silhiglanot. Ya, focus balik sa kabilya be. Ani kabilya? Gamay lang. Asa man to? Kani kabilya dere. Mo ni hagdanan. Pangutan ako sa para asa man day kuno ni siya nga kuan nganong butang-butang pa man dinha nga di man magian ka. Di man magian og kuan. Bata kami magkaagi ana. Na atong pangutan ni ato ni Rufil I don't know kung kabalo ba ni ang ato ang receiver din ni ato ni Rufil. Sir. May usay gamit ana. Sir no. Kanang sir ko gamit pud ani sir ang kining ang hagdanan kay di man tantong ligon. Ano ang ipangutan na kung sa'y gamitan niya kay Grabe lang ito nga, di ka maglisod-lisod. Sir, kami sir, isa may gamit kaning kuha na sir, karihagdan nga na kabilya sir. Nanangutan na po no? Kani sa, kuha gini, ako sa gini, pwede kita madisgrasya. Pwede lang na makaagi sa tanga to speakers. Ako pa ba inyo pag-check ani sir? Mao pag ina mo pagkuha na nila. Pero taw na naging mga kuandre na naging magsigagi-agi ay dire. Mga bata ra man na makaagi sir, nga lisod man kay mga tiguwang pud mo agi dira. Mao lagi agi may kakuan na unsa may angay buhaton kay karon moari maron na mo ang usa ka disaster na mo. Pwede to pangutan-on, padung naman sa dire. Kay tara ma-actionan pud in town ni sir kay lisod man day kayo kay kung mo saka man day ang dagat ato ni Rufil kung taob kay mulapas man day di aning taytayan ato ni Rufil ang tubig. Kaya ako natingala lang ko ba unsa may gamit ana niya kay gasto ba na dako ba na gasto kay Idol Tweety kana? Ako kay gasto sir wala gid mo nakabalo sa disaster ani sir. Wala gid ni kay balo gid ani gid. Nga mo nga nani. Bo lang gid ni kay Wagi ni nag-expect kaning tubig nga mudako gini ba pagayo. Bato sa mga residente sir nga mudako mo gini basta mo taob daw ang tubig dagat. Dagat siya, mo taob siya, mudako siya pero dili gid ingon niya muhapak og kuan sub. Karon inano lang to pero gahapon hapak gid. Hapak gid no. Hapak gid to ating Rufil ang kagapon. Di masugat ang tubig, di gini mo masugat ang tubig kay iwas si masugaton dalhong giga. Mutang hitabo ating biktima. Okay, Idol Tweety, balik kay. Pang gipapangutan na ato ni Rufil. Balik lang may focus ko na may duda man ta unsa may gamit gyud anak niya dako man ang gasto. Di man ni pwede ko ani magastuhin. Apirting dako gasto ato ni Rufil baga-baga maganing sila. Ngano man ang anak man. Unsa may gamit ani niya? Tingala ta ba tulay ba ni siya unsa man may na maka-explain sila nganong gibutang man ang structure.
O maka-explain siya nga gituyo na siya Attorney niya. Rufil, ato ipakita sa ato ang live video, Attorney Rufil mo ni. Ang gilapdon ra pod sa kining nga maong sakaanan ron mis mga bata niya mulabang ra didto pikas sa Tampi, Attorney Kay kung Rufil. panalitan footbridge na, ibutan ka lang footbridge na, klaro na lang ta nga makaagi ang tanan. Ngano man ang Kana, usa oo. ka magkabilya? Kana gyud para sa safety pod sa tanan, Attorney Rufil niya dili lang pod kabilya na lang pod himuon na lang pod yung simento ang sakaanan ani kay para dili lang pod ang makapahimod sa mga bata ra ba kay daghan pod ba ubay-ubay ang mga tiguang diri, Attorney Rufil nga kung musaka pod ang tubig makatabang-tabang pod ni nga mao footbridge, Attorney Rufil aron pod makaikyas pod sila or maka-evacuate pod sila, Attorney Rufil. Na may maka-explain na diha kisa may mga kuan para asa man kuno nang kuan ngano man nga gasto man kay na kadako gasto ana. Ang disaster na to ato ang nakahinabi ka ganina, Attorney Rufil, ang mga residente ang ilarag yung masturya sa ato, Attorney Rufil, kay mo na ilang agianan padung didto sa Lagi ay binako og agianan nga kuan di man na matawag nga agianan risky man kay na. Risky gyud siya, Attorney Rufil. Kung buto na naon mo na kay ang mga taga disaster sa Paknaan, Attorney Rufil, kin hibong pod sila nga nganong napoy ingon ani kay karon pa man pod sila naka-check ani, Attorney Rufil mo na nga ilang head sa disaster padung na diri karon aron tan-awon pod ni nga maong murag footbridge lang, Attorney Rufil. Di man pod ta sigurado kung footbridge ba gyud ni. Dili na matawag footbridge kay giklaro unta na nga kana makaagi ba unta ang tanan. Kay ang mga bata raman ni Attorney Rufil na makaagi nga delikado bang pod gani gyud, Attorney Rufil na matagak gyud in town. Inigsaka. Ato ipa-explain nila unsa may gamit nganong gibutang man nga structure din ha. Nganong ni gasto man taan ang structure kung wa man ay klarong gamit. Batay nagdagandagan sa babaw. Tinuod gyud, Attorney Rufil nga basin ba matagak po dinhi in town sa sapa. Para unsa man mura man sa may explikaran tang usig moingon tong engineer ana nga amo nang gituyo diha Idol Tweety kay si bakong dunay maanod masangit. ang tuyo ra na para masangit ang maanod. Ato lang ning agi katawa pero ako kasabot hahantod ron nganong naa nang kadako gasto ana Idol Tweety. O nani tunga mo ning tunga gid padung dito sa katong naanay taxi, Attorney Rufil. Mo ni tunga ni nga bahin, Attorney Rufil sa unahan na dito ang katong taxi ug ang katong multicab. Na diri ang mga dili ra maano sa Attorney Rufil kay ang kinirang mga basura na mga na wala gid na anod ba. Ni mga dagko pero wag yung pugko kasabot, Attorney Rufil ug unsa gyud gamit ani sa tuwag gyud hibawan kay mo na diri mo agi ang ubang mga tao kay para mo labang sa pikas para mo buhat og ang siniglanot. Okay, pwede mo na ato makita nga kuan dili man kuno sa agian nagtao gyud. Di man ta mo advice nga mo agi diha. Dinood gyud, Attorney Rufil kay mao ra guning hagdanan. Kabilyara ang hagdanan, Attorney Rufil. Lisod kayo. Katong bata ganina. Kuan man tong bata taon pero lisod na kayo. Bisag ikaw siguro Idol Tweety ay na lang og atem pa na og agi-agi anan ko na. Delikado. Lisod jud kay Attorney Rufil oy. Akong pag ni tamak ragi ko, Attorney Rufil murag delikado na gyud kayo tanan. Delikado kayo. Sus Ginoo ko. Okay, sige Idol Tweety. Paita. Ay naasi konsehal diri, Attorney Rufil. Kinsa to, sir? Konsehal Mark Sanchez. Makatubag ba si Anis eh? Sige. Aniyo na to si Cons, Attorney Rufil, aron na to mahibawan pod ang unsa gyud story behind aning murag footbridge, di man ni footbridge asa ni, sir? Kaning nag-itom. Si Consmart. Aniyo na to, Attorney Rufil. Kadali lang gyud, Attorney Rufil ha. Sige. Aniyo na to. Consmart, maayong buntag live ta sa DYHP of sa IFM. Kauban na to si Attorney Rufil Fernandez Banyo. Doon na lang ni gamay nga pangutan na Consmart. Unsa ni gamit aning katong murag nay sa kaanan niya dayon ang kabilyar ang matat-an sa mga residente, Consmart? Kaya siya murag flood control man siguro na siya kung taog sa siguro ato na siya i-close pero dili no gid nato matabang karon tungod sa wa gid ba sa sugo na sa kitasan wa na gid tay mabuhat ana kapugnan tay baha. So mo na para namo uwang pagid atong flood control gud. Flood control din ni siya, Attorney Rufil. Ora ni siya gana mo close na siya para mo. Ay, Attorney Rufil? Yes, ako si Mark, may buntag Cons. May buntag Attorney. May buntag. Kana siya mo nalibog ko ba? Unsa man dili man na sa footbridge. Sumura na siya og flood control? Mura siya flood control gi design na ni kay sa murag sa diri dapit sa mo ni siya tong mangrove. Diri dapit sa murag wa na siguro matabang siguro ang tubig hapon tungod sa kusog sa baha gikan sa bukid man gyud.
Oh. Kung baha lang ito sa city lang, dili mas siguro na ito kagrabe. So mo na, ma'am, si Atty. Rufil nga, kinahanglan kay tabang among barangay, kay dili lang magini kausa lang na hitabo. Kadaghan sa ni nahitabo diri sa tong barangay. Kanang siyang flood control nga imong giingon, Cons, kini ni ang unsa man ay gamit ana nga ano na man ang structure, mahal-mahal man ang structure gyud. Mo unsa man din na siya? Flood control murag sa kuan ba siguro sa city or sa national. Pero ang flood control gid sa kuan gid sa national gid dito sa bagid sa kuan gid sa sapa dito sa Kambugaong ikan sa Tingog padong magikay nga respaknaan ang paknaan mo last malabayan manggod and then murag wa pa man nato mahuman gid siguro ang atong flood control diha bisag nay part nga nahuman na napawan man gyapon medyo kuan gid bakuwang gid siya sa pagpataas para nako. So kanang iriyaha diha kanang barangay inyo nang barangay gyud na Cons no mo na inyong barangay? Yes. Barangay paknaan mo gid siya prone sa baha gid. Kanang siya mahinay man gid. Kanang gitukod nga kuan unsa may tawag ana og mingkag flood control unsa man dili man na footbridge katong akong gipakita kanina ba unsa may tawag ra ana niya mora siya gi kuan para protekta nato sa atong mangrove kini siya nga di sad makuha sa atong mangrove sa siguro so kay pag abot ako diri sa atong barangay naa na mo gunidaan diri nanadaan previous administration pero ang basta ginamo ni mora siya flood control gid sa mangrove nato nga dili din mapiktuhan ngano man nga mo kuan man kay mura magudog kanang kini bitong abi na ko footbridge kay ano maklaro ba nga footbridge sa siya ano makaagi ang mga tao pero di man dili siya footbridge dili siya footbridge unsa may gamit ka ana niya Cons murag wa pa kita specific ana torino kay pag sud nako sa atong administrasyon diri sa barangay wa pa ni ma turnover sa kanhi pod diri nato murag wa ta kay bawo unsa ginaytuyo ana ano nang kuana kay gasto ba na ang akong tan-aw ni murag gini siya sa kanang flood control pod ni siya kay narami siya kanang padong ubos nga lock. Naila niya nakasuway na mo na lock na? Sa may kalaki na mo automatic lock o sa man? Murag manual man siguro yung lock na idol no. Manual gid sa Atty. Rufil. Oh, kay asa man dapat ang lock na Cons kay dapat doon lagi mo. Kala sa ibabaw mo na di ba? Kanang nasa ibabaw na nga iliso murag iduot siguro na padong ubos. So kinsa may mulak anak mag-unuan na? Taya na magud kayo Atty. Rufil mo rin na gid madaba. Di na gyud di mada. Pero ikaw wa gyud ka kasiguro og unsay gamit ana gyud. So, ang ako raging kuan basta ginakuha ni more gigamit ani niya para sa flood control gini siya. Oh, wala na sa libog lagi ko unsa man pag flood control. Unsa man pag control sa flood anang kalakiha? Api ka side dagat masana siya Atty. Rufil. Oh. Murag minimize siguro na makasud ang tubig sa dagat diri sa kuan sa babaw. Unya unsa man automatic siya og kanang kuan sila unsa may kalaki ni og manual kisa may mo na-assign pag kuan. So namoy na-assign dito nga mo sila sa may kalaki. Wa murag sa national manggod ni nga kuan project. Kisa may nakay na ibawan kisa kontraktor ana sir Cons. Ato amo pa nang karong Lunes amo nang ipatawag para amo ging masuta unsa gid nganong gibuhat gina siyang ingon ana dihan dapita para ato ging matubag og sakto. May na mapa-explain na to. Kaya abin ako footbridge. Di mo na footbridge yun. Kaya may... Okay. Kabilya ka may, ang tubig, di nagikan og maayo dito gid sa flood control katuging nahagba gani. Na itong lipak rin gigamit dito na pita. Sa pikas. Dito gid sa tubig nga baha gid ni sodir padong sasa. Dili man diri sa dagat. Dito man dapita sa sapa, gikan sa bukid. So padong diri sa ato. Sige, Cons. Kisa may kapitan na to diya sa paknaan gani, Cons? Kapitan? Oo. Kap Marisa Tikling, atong kapitan karon sa Barangay Paknaan. Kap Marisa. Na mahuwa pag may mga tuog karon kay mo lagi gitanaw gyud tong sitwasyon sa mga katawhan. Tanan mga kauban nato sa konsehales ni active pod tanan ni lihok man gyud. Pero so, man gyud nato mapugna ang baha. Mo lagi na ay inyong kauban ng taon niya taga barangay nga namatay. Na lagi kay duda ko pag save siguro sa siyang taxi. Iya tong taxi, di ba? Siya tag-iya tong taxi ha? Or sa man, driver sa taxi? O sa man? Taxi ba ito niya? Taxi. Ano da, ila ko nung giduot, di ba? Giduot. Nadar sa karet. Nalampas siya. Kay gahapon sa tubig, tagaliog lagi ng tubig. Oo. Konsi, maulan to konsonya, kanana ang ila-ilahan lang kung kinsay kontraktor, kay kamo man maoy officials din na. Namin mo sa barangay Atty. Rufil, kung sa among masulta, kinsay kontraktor niya, rato ging ma-interview gid. Oh, bitaw. Sige, Cons. May na makibaw tag sa kontraktor ani. Unya pila man ko ni budget ana diha? O mo kasayuran ko pila budget ana?
Wa pa sa gay murag karaan lang mo gini. Karaan na magini. Ni. Oh, sige. Sige. Okay. Salamat kay Konsans paghatag panahon sa DYHP ug IFM. Tayong salamat kon sa tumoto siya Attorney Rufil atong hinabi si konsehal ang usas mga konsehal diri sa barangay Paknaan. Kon din ni flood control din ni Attorney Rufil pero mo na to sa ni sutaon pod Attorney Rufil kung ilahan na gani nga makontak pod ang contractor Attorney Rufil. Sige. So far, Attorney Rufil mo na nga ang latest update diri sa may barangay Paknaan, Dakbayan, Mandawi, kauban na to sa tong Ornament Patrol at ang speed pilot, Radyo Man Jesse, tumampong kini yung Idol 2D sa IFM 93.9 of DYHP Arman Cebu, Tatak R, amen. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Nationwide. Okay, salamat Idol Tweety sa mga report kini nga portion may ginatud kanato sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Mga timailhan kay kaduna daghang mga toksin sa imong lawas, mong dili regular nga makapagawa sa imong hugaw, dugay mahilisan, magbutod ang tiyan. Makasinati sa og insomnia, kanunay nga magsakit ang imong ulo, panakit sa kalawasan ug lutahan. Dili hamis ang kutis, poor memory, excess weight, chronic respiratory or sinus problems ug ang pagkaluya sa tibok lawas. Busa wag tanga ka ng mga toksin sa imong lawas aron maangkon ang may panglawas. Inom matag adlaw sa pinakakusog nga herbal capsule. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Straight to the point. Okay. Mahigala pa ita ning sitwasyon na ang kinaiyahan may na kuan ani mapasanginlan ining tanan. Kadto siyang maong project, dako-dako ba ito gasto mo nang gusto ko masayod og kinsa bagay kuan atong project ka? O sa bagay ito nga project, no? Ang bata paspas kay mi karate lang mahigala kuan, mi karate lang bata mga kagala no ga kat. Di man ko to footbridge. Palaon sa man to. Nay mulak-lak kuno nay mo sino kinsa may giasayn nga may mulak. Ana may baw ana to kisay contractor ato ha. Unsa ba to QM to nga contractor or dili to QM? Mana baw ana to gatarong mga sukid tig paminaw por bida ha. Ato ning tagag pagtagad mga higala. Murag kuno sa tugod ani mga sukid tig paminaw mo na kung gustong mahibaw-an kung unsa ba gini ha. Okay, so ari sa tanilaylin Rabanes Algadas be, gamay lang kay mga kagilaan. Kay di lagi kuanan, di malikayan nga makahinumdom gyud ta mahigala ining pagbaha. Isa pag atong kalimot-limutan nalimot man ta mahinumdom man tag muuwan na kusog ang uwan mo baha. Di automatic mahinumdoman nato ayay. Tapto ang Cebu nakakuha ra bas flood control project. Di gina malikayan mahinumdom gyud ta nga mahinumdom ta nga ayay QA man batong number 4 sa top 15 nga nakakuha pod sa mga project. Doon na ba'y lain nga mga contractors nga nakakuha? May nang mutingog ang taga-DPWH ani, no? Kay 7 billion mga higala ang nabahin sa Sugbo, more or less, niini mga kaigala ang project, flood control project. Asa man ni dapit? Mayo unta nga tong regional director sa Department of Public Works and Highways. Inyo may mapahibaw, i-enumerate ko no diha, ibutang na ko no tarpaulin be. Kanang 414. Ibutang lang ko no tarpaulin be. O unsa ba na? Hain dapit ng mga projects, kinsay mga kontraktor, ibutang lang aron masayod ang publiko.